Usa ka newly elected nga barangay kapitan sa Pagadian City gipusil patay. Pagadian City LGU hugot nga ginakondena ang maong panghitabo. Samtang usa ka provincial board member sa Sumisip Basilan patay subs dihang gipusil. Ano ang report ni Chris sa Dapitan? Dead on arrival na sa ospital ang newly elected nga kapitan sa Barangay Lapidian, Pagadian City nga giilang si Rodolfo Dacul, 53 anyos, human kini gipusil patay dapit sa balay niini sa maong barangay Miyerkules sa gabii. Sumala sa kapulisan, ibalhin lang unta sa biktima ang iyang bao-bao o tricycle nga nakaparada sa gawas sa balay padulong sa garahe. Dihang gipusil kini sa usa ka lalaki nga daling miikyas sakay sa motorsiklo nga gimaneho sa laing sospek. Gilayong gidala sa ospital ang biktima apan namatay gihapon kini. Nakahiagom og samad pinusilan sa kilid sa lawas ang biktima hinungdan sa iyang kamatayon. Na-recover sa crime scene ang pipila ka basyo sa bala sa kalibre 45 pistol. Sa karon, nagpadayon ang investigasyon sa kapulisan. Ginasuta sab kung adunay mga CCTV footage nga posibleng nakakuha sa dagway sa suspetsado. Sumala sa Police Regional Office 9, kini ang unang kaso sa pagpamusil sa tibuok rehiyon human ang barangay ug SK elections. Sa ngayon sa record natin, matatawag po natin siya na suspected election-related incident kasi nga po bagong elected official siya sa barangay na yon. But this report is still subject for validation. We want to assure the public that the incident is being handled with utmost seriousness. Adlong Huwebes unta mutambong si Dacul sa mass oath-taking ceremony sa mga newly elected barangay ug sangguniang kabataan officials. Samtang hugot nga gikondena sa Pagadian City LGU ang pagpamusil. Really condemn the killing of Lolong Dacul. Atong paningkamutan nga masulbad jud ning maong panghitabo. Dili gid bayo ning hitabo karon ako nang ginas chip paningkamuti gid siya nga bawaan ginag kaysa dakpon ginato. Ang Barangay Lapidian ang bugtong lugar sa Pagadian City nga giilang area of concern ni adtong barangay and SK elections. Samtang laing pagpamusil sab ang nahitabo sa Sumisip Basilan kung asa patay ang usa sa provincial board member sa District 2 nga si Nasser Asarul. Nagmeryenda matud pa si Asarul sa Barangay Basak dihang miduol ang sospek. Naglalis ang duha ug didto na dayon gipusil sa sospek ang biktima. Apan patay sabang sospek nga gilang si Basil Kari dihang napusilan kini sa usa sa mga bodyguard ni Asarul. Nakuha sa crime scene ang mga basyo sa kalibre 45. Nagpadayon ang investigasyon sa kapulisan sa pagpamusil. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Chris sa Dapitan para sa One Mindanao.